Hello, walking time. Walking time. Dito kami sa paakyat ng Tigbaw. Nag-walking in the morning. Walking in the morning. Jogging. Kailangan dyan mo gahangak si ate. Hal-hal. Tuwag pa! May magdungag, may magdakuan. Ayan. Dito kami. Nice bed, gaganihang ikaw. Magdungag pa! Ito sa mamainit ron. Ay, di natin duwa. Ito sa mamainit. Walking sa bukid. Walking sa bukid. Kada adlaw ta walking at ato jud sa manit. Ingon do kag dinata mag-jogging sunod. Kas maylo. Pila na upat ang puta ka mo? Ha? Ito ko si. Upat na puta ka mo? Ora rang bay na po balhin na puta. Nakapalibad na sila. May tulis, tulis. Nay mga foggy. Fog. Hello. Michael. Foggy pakadyo. Hello, Michael. Uli kay aron na banta mong gageng. Ya di dagin mo dia. Oh. Ay paano na mo? Kablo. Masyadong ano pa mapagi. Di ba makita bang pagi? Tanawa. Sa kabukiran. Oo, pagi. Jogging sa kabukiran. Pagi. Hoy, liitin gani mo jogging Yeah, walking no. Walking. Pagi. Nag-iisang bituin. Hello. Nag-iisang bituin. Oh. Ya, pagi. Paging-pagi. Wala sa Manila ni. Paging-pagi daw. Wala sa Tagbilaran. Bukid lang to, oh, pagi. Pagi na tawag. Ang pagi ay isa, sabawin natin yan. Unsa may tawag ka Bisaya ni? Next saging, nahinog na long. Hala, saging. Ayan. Ayan guys, saging. May hinog na. Sino bang may-ari diyang saging na yan? Akyatin ko yan mamaya. Jogging sa kabukiran. Pagi. Gagabon. Perting gabon guys. Sa Bisaya. Pagi, oh. Paging-pagi. Sa buwan ng pagi lang. Gabon di ay. Kaya nga sila pagi. Nay manggahan guys, Mangga. Nay manggahan, daming mangga. Nagahalhal na guys. Pagi, oh. Ayan. Puno ng nyug.
Ayan. Nag-alugod. Ano mo libot? Ang daming nyug. Gabon kayo ang lubok. Ero. Hi. Bye. Jogging rin sila. Saan to, King? Saan, de? Lalimay ka magmas ka magdaging mura ka ginawa de ka. Di, tangtangon gudlong. Pretend lang ba? Mit pa Na ito alyang ano, Inday. Imas mo. Masing ko pag kadawon magmas ka. Nakoy mapo. Day, day. O magkalisod. Ayan, ang masaba bulot ako ng Bunluta lang nang nasa likod. tinulong na dyan mo ba? Uy, kaluyong ako'y mas. Sinagang mo yung matanong. Dari po brave. Wala. Kumay mahimo kay kamo naman gadag tuwan. Mahino na to na ipaalya rin ko. Kamu. Abang magmas ug magdaging. Hoy, magdalang mo. Mas, adyo mo pag-jogging. Aw ka nangan. Pagdala, magmas ba? Pero ako, nakatlugok na ginawa. Okay, ano naman ang libutan mo? Di magdako ka to pag highway. Ah, sa tigbaw. Libot. Kano di makahinlo ano eh. Haka. Buwa pantidwa. Nay tawil ni Alma, oh. Lungguba lang na. Ang agkanay humbra hubuon ito. Hindi po, kaya mura pa lang ana daan. Kasi mo si kaluyong. Yummy. Kilo. Woo! Galay pa kasi. Hi. Hello. Ito na, guys. Dito sa Kabukiran. Jogging sa sayo sa Kabuntagon. Early in the morning. Bye, guys. Sunod. See you. See you in my next video, guys. Sa mga hindi ko pa kadikit dyan, dikitan nyo ako. Click the notification para updated kayo sa aking video ipopost. Thank you. Dali na rin. Jogging talurix. Jogging. Talurix. Ano? Video na. Tuh, guarda. Ya, jangan kebantayan dong dulu keto kita bine. Gago kay tong nga to. Ang bibantayan. Kasiya ta. Apat nakan. Ade. Apat nakan baru di keto kebantayan kan dia. Mga to, bantay. Ini makalaya. Kebantayan no, melakaw na ino. Basig mapareho na puna na suod. Niabot ko ilang kastor. Jati na. Zaman naman. Mana mo dai? Di gamag-gamang ko istorya. Niabot na kuno ko ilang kastor. Lakaw-lakaw. Awayon pa na ho. Gamay ka sabi yan. Naday tayo mga kontrapartido. Magyapon. Pabilin. Naghan. Hadlock sir sila sem. Oo. Ikaw, ako pong gingon si Pilomina. Hoy, Pilomina. Matutata. Abi ko, kanang singa na nang sa imong katungkulan ining baryo. Hong gingon naron ba? Og na imong, ha? Si Jenny ingon mo. Ahong ging na.